Okay, may adlaw kanong tanan. Anya po ta sa akong channel Apang Lunanon. Okay, nakoy salida. Itaybaw diri no sa akong channel. May tungod sa tambal sagbot. I-share na ko ni kay maayo lang ni makatabang ko sa priyan ako nga way kagasto og tambal pamalit sa butika o sa palya. Mintas nga natay gibati nga bag-o pa pagsugod ang atong lampanang yun herbal man o sa dihang nasakit ko itong ubo ya, kuyaw na akong ubo no na nakaingon tong kung batchmate herbal lang na sa mga herbal mo itong itagaan ko niya advice nga mauna nga herbal kay siya yung agi po kuno og pneumonia pneumonia ko no nya mo to ako dahil namang yung ubo dangup na lang yung ko kasi yung gingon makaayo og pneumonia ang maong sagbot so dito naitabog yun nga igamit ko ang sagbota o kaluoy sa Dios nga pa x-ray ko nawala na wala na why mo yung resulta negative tanan tulo sa laboratory negative tungod sa maong sagbot so nalipay ug dako sa advice akong batchmate og atong ilhon ang sagbota kung sana no karon maka-share po ko ninyo makatabang po ko sa prihan akong kabos mga kaigsunan okay ato na to kung saan sagbota atong ilhon kung saan pagproseso aron mahimong imnon na to magamit na to tambal sa ato ang sakit. Okay? Okay na. Okay, mo ni akong giali, mo ni atong tanawon no. O unsa nga sagbot ang akong giingon. Mo ni siya. Diri. Okay, mo ni punuan niya murag way dahon atong karaan ni siya. Okay, ang diri sa ubos sa lingsing no. Maayo gani kay naa ako dire. Naduol gyud ni sa balay nako. Mao ni dugay na gyud ni kaayo. Sawa pa ni mahibaw-i nga tambal naa na ni dire. Gabok nang yang punuan niya na sa ubos. Maayo gani kay ni sa lingsing mo dire ko mukuha mo na siya. Kita nyo mga kaigsunan. Walang dahon niya sa abgaw kanya. Kuha lang tag 5 ka buok ana. 5 niya mo na itong himo atong pabukalan. Dayon 20 minutes pa bukal dayon mauna na mo process ana kanang ingon ana ang pag-process nato sayon na proseson to epektibo kayo sa ubo tambal sa ubo okay mo na siya 5 oh. Kaya labing ayo kanang limpyo nga pagkadahon way ud okay maghugasan po nagkaayo no hinlo naman paghugasan gyud kay imnon na ba daghang salamat sa inyong pagtanaw ug mayong hapon sa atong tanan ug mahimo subscribe sa akong channel iyawat pod nga napo bas-an na to gyud no atong balikon kay bas-an gyud ug tinuod dayon atong ikuan magbasa mag-init ag kuan tubig usa ka taas sa ka mag okay na sa ka mag kay pag-init pa na makuan gamay 20 minutes mo reduce ang tubig na okay ra mo okay pag ingani mo ni mag sa ka mag ingon ani mo reduce man na kay pabukalan mo man gamay lang mo reduce 20 minutes man gamay ra makuan na gamay magigsunan okay dayon imnon mo ni kaha so kung sa inyong gamiton basta kay kaldero ba kaha ba basta kay mainit mo bukal mga 20 minutes daog na tambal na epektibo gini tinuod sa akong natilawan yun o na kasaksi ko sa akong panglawas kung naayo man ko pag laboratory na wala man makuilaing ginom kiniraman so daghang salamat subon ko hapon atong tanan okay tanawa lang nyo sa pagproseso
Muna ni pag umali ni, muna na sila. Ready na. Imnon, bukal man nun. Ato na ng hawonon, pabugnawon, muna na. May baso atong yandam, ani ato isulod. Igo ko na, kanang init na bug. Inom na ta, atong imnan, atong imnon ron. Mutuog yung mga mainom ni, o abgaw. Ito ni prevention ng po ni, di man makadaot mga kaigsunan ko. Kay herbal man ni, di ba? Kumpiyansa ta mainom, nani kay herbal. Kung tiste na po ni, naghanang nakagamit aning herbal, nga klase nga herbal. So atong imnon, testing. Isa watay sakit, naayon na itong ubo. Way kaso, way mga, way delikado, o way side effect kay herbal man. Okay, di ba? Okay, dengan salamat sa inyong pagtanaw. Kung mahinaw ito nga, inyo ning buhaton, naroon, katipid-tipid sa ato ang sakit. Pero hindi ko mo yung focus ninyo, pero mayo lang ni kasira ko ninyo ba. Kaya ako i-share ako kung siya nitabo na kung naayo ko aning sagbuta. Okay, salamat. Salamat. So, please subscribe kung mahimo.